Human nga nahunong sulod sa pipila ka tuig na 24/7 nga bukas ang Cebu City Public Library gitinguhan ni Mayor-elect Nestor Archival nga mabalik kini nga operasyonal 24 oras. Ang maayong balita, una nang gipahibaw ni Mayor-elect Nestor Archival nga inig sud ako inig ka gabi ma-open nato ang public library 24 hours. Ato ginang gipanghihusgan karon para sa atong mga kabatanunan, para sa mga tao nato nga gustong mo avail sa atong public library. Ang importante lang naatay internet para magamit sa mga nagamit. Ang formal nga paglusad sa 24/7 public library kitakda sa alas 2 sa hapon sa hinapos ning bulan. Apil sa gipangandaman alang sa maong proyekto mao ang dugang nga staff alang sa pag-abli balik sa library, supply sa kuryente ug pasilidad sama sa comfort room. Kasamtangan nga adunay 17 ka staff ang library. Asoy ni Wenceslao nga gikinahanglan ang labing menos 12 ka staff matag rotation sa bag-o nga schedule sa library. Electricity, facility sa kanang mga CR, needed man yun na siya kay it is 24/7 man siya. And then kanang additional staffing. Ug aron kalikayan ang sobra nga konsumo sa kuryente, duna sila'y subayon nga schedule sa paggamit sa aircon. Laing ang damon pipila ka semana sa dili pa mahimong 24/7 operational ang library, mao ang bag-ong computers nga magamit sa mga mobisita ug CCTV pagsiguro sa kaluwasan sa maong pasilidad. Tungod sa maong kalambuan, gilauman nga musaka ang foot traffic sa dapit, ilabi na sa panahon sa mga board exams. Gipaabot nga kapin usa ka gatos ka kliyente matag adlaw ang mobisita sa library, hinungdan nga gamiton usab ang ikaduhang andana sa library ug magdugang og mga lamesa aron ma-accommodate ang tanan. Gihangop sa mga estudyante o mga reviewees ang maong pagbukas sa library 24 hours. We are reviewees for the nursing board examination, so need gud namo og place to study and of course review. And given that the city library is also very accessible to everyone in the city, maka-help gid siya namo not just for students but also for aspiring nurses like us. Okay po sa akin maging 24/7 yung library kasi makakatulong ito sa mga student na especially sa amin na reviewee. Makaka-focus kami dito mag-study kasi yung mga facilities dito kompleto. Panginaot sa management sa library ug kadagkuan sa syudad nga unta ang maong library mahimong usa ka lawak nga puno sa kaalam ug magsilbing dakong tabang sa mga tinunan ug professional sa syudad. I'm so happy to announce to the public that we will ibalik nato ang 24/7 on July 1, 2025. Kini si Christy May Montaliana, PIT Com intern alang sa MyTV Cebu.